What's up mga bigaon? Mga bigaon dyan ni kayoy! Bye! What's up mga bigaon? What's up mga bigaon? Welcome back to my channel. This is DJ Snow. We're here at Pizza Carnival! Okay, so i-try na mo tong Pani? Basta Pani? Vikings! Vikings na yun. So mamala. Where's mama? Pili ko na sa masakay kay malipong puno sa Okay, there now, no? Try na mo sakay. So, tara. Ay, ano yung mga naam irong What's up guys, no? Tagaw! Tira. Ano? Yan ako magtira. Makaigo. Zero big kay gamit ka perfect zero niya. Ano? Nine. 11. May nylon? Perfect ba siya o hotel? Sa 50. May mistake. Mga bigaan! Hey, what's up mga bigaon, no? Ready na mi mo Kuya, pero ko sa laki. masakay aning yawa nga sakyanan kana nga yawa nga sakyanan. So, baloy Hi! before tamo Ay, mga sakay, bigaan! before tamo sakay say message nimo sa atong mga subscribers. Please subscribe! Last naman siguro namo ni no. Bawian na ka to 150 mi. Padlock man mi. Tolo. Okay. Una na mo. My phone. Tara. Challenge accepted. Tumoy ta sa tumoy. Nawo, kalibangon ra ba ko? Whatever! Diri ka kami. Ha? Kaya kami mag-video, kami diri sa last. Yo, ako'y kakugunitan. Si Baloy sa last. Kami ko na diri doon. Oo, sige na, Baloy. Sa last ka. Bye! Kuya, wa? Uy, kuya, sure na gagod me. Uy, lak ani kuya. May mas mahagbong yung phone. Okay, so Baloy, sabay kasulti mo, Baloy. Dahil na betag mahog kay mula gapang. So ready na, no? Sawan ako kami, mga bigaon. Gosh. Okay, no? Tanawan na to, kinsa isog sa among tulo. Si Baloy ba? Ako. O si Ninang Rico. Ah! Oh my. No way. Okay pa. Oh my God! Holy shit! Yawa! Ura, makahalis na walas ko. Nawa, Mike! Oh my God! Yawa!
Ito ay hajab na. Ay, nagsawan ako. Oh my God! God. No! Shit! Uy, yawat, nagsawan ako. Uy, sakto na nalipong na ko. Alay, maliba ako. Eh! Ilang urok ko, Tere. Aray, manok. Wala, show your face, bitch! Amazing. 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 Lito to, what's up mga bigaon? What's up? Pagaling. 4, 3, 2, go! What's up mga bigaon? Nako. Kuya, di na Kuyag! Yutro pa ba siguro ni mo? Ikinoko ka na sa pamanin mo, anda. Okay, magbuyag na ba? Kahion ako. Aray. Sakto yung unong. Aray, uy. Nalito na. Nga kuloting stress. Ako liraramdam kaya. Duda na po ani mo ni i-break. Kuya, murag nito dap. Uy, marag ng urog na kasi kaihiol ako te. Halala. Okay, so sa kasulti ninyo, no? Sa kasulti. Wayaw na sakto na. Di na ko muutro. Hindi na ako mo last na ikato. Kuya, kahion naman ko. Nalipong na ko, ter. Kanya ka stop. Oh my God.